Isa may Oy, mayong hapon. May hapon. Ay bro Eugene, may hapon bro, grabe. Ipagkulang ka Mga hapon bro, mga hapon. Ah, ah, unsa may issue ninyo dire? Ay ko bro, si Santa Maria mga bro, supak ang sabalista nga si Santa Maria nasa langit. Una nga kung mo example kung ang gawatan mi atong langit, kung sao na lang ka si Santa Maria nga mo'y nanganak ang Jesus Christ. Nga mi gamit to mga bersikulo sa Biblia pinadayag 12 nga usa ka batang babae, usa ka batang babae manganak og usa ka batang lalaki nga magari. Wala may lain ani nga nanganak si Santa Maria Raman. Wala ko siya. Brad, dapat pangutana ani sa badista ba, Brad? Nga kini kinsa may gaingon nimo, Brad, nga wa pa malangit si Santa Maria nya. Kano saan ka giingnan, Brad? Primerong pangutana mabukong dayon. Saan ni? Nakamute si Brad Valoria. Bro, nara bro. Bro Alvarez, pangutan na si Bro Gapon mo bro. Akong pangutana ba? Kano sa man ka giingnan, kinsa may gaingon nimo nga wala pa makasaka si Santa Maria sa langit din. Kano sa man ka giingnan? Walay mabasa sa Revelation 12. Wala lagi ko mangutanag nabay mabasa. Nga ako ba kinsa tawhana nag-ingon nimo nga wa pa kasaka si Santa Maria sa langit din. Kano sa man ka giingnan? Kita dire Bible text ha. Wala tayong basa. Wala ko mangutanag asa nimo nabasa na napas Biblia na wa kinsa magyong tawhana nag-ingon nimo nga si Santa Maria wa pang makasakag langit din kano sa am kagingnan kay imposible kayo imo ning giwali diri ron wa kaing ni Wa tayong mabasa, litra po litra. wala mo kung nagdapat tayo mabasa litra po litra wa man nga ako lang ba kinsa man joy gaingon nimo ani I love it! You guys are so great! Di ba kinsa tawhana tao din ng Biblia Ang Biblia, wala yung mabasa. Wala tayong makita. di ba wa mo ko mangutanag sa Biblia asa ni dapita na kinsa bang tawhana nag-ingon nimo Kasi naibalo. nga lagi kinsa tawhana gaingon jud nimo nga wa pa makasaka si Santa Maria sa langit Ang Biblia, wala tayong mabasa. di mo ko mangutanag di abas Biblia mabasa Wala kinsa tawhana kinsa ba si kuan ba si Ellen Goldwhite ba gaingon nimo imo bang pastor kinsa may kuan kinsa man joy no ako lang ning example kay tao man akong gipangita kinsa man tawhana kay imposible kayo walay gaingon nimo nya gawali-wali ka diya murag binuang man na Katuhan, kanang imong iduso, ang pagtulunan nga wala mabasa sa Biblia. di wala man ko mangutanag kini ba nga pagtulunan naa ba ni sa Biblia imong pagtulunan wala makasaka si Santa Maria sa langit unya balag explain niya kung kauban diri nga nakasaka lagi di man gini mo dawaton so na di taong nag-ingon nimo ani nga wa makasaka kay imposible man kayo kung imong iwaling wa makasaka now ang pangutana kinsang tawhana karon ang nag-ingon nimo nga wala sa ba kinsang tawhana nga nag-ingon nimo karon nga wa pa kasaka si Santa Maria sa langit kanus aman siya kanus aman kagingnan Nabasa ko sa Biblia, wala mabasa. wala lagi ko mangutanag naa ba na sa Biblia mabasa Kinsa si Pastor Bacalaris ba si Jomil Valoria ba ako ba gaingon kini ba si Espiritus Kamatuoran kinsa man Bro po, wala yung nagtudlo sa kwa, kung nili nagbasara ko sa Biblia. So imo ra na waday gatudlo nimo Ang Biblia, nagtugan mo wala. imo ra di ay wala day tao nga giingnan imo lang Imo. Ikaw siguro nag-imo. Kung mabutangan mo na, ikaw na ikaw ingon man ka nga ako ra na so wag yun tao gaingon nimo kay imo ra Problema diha, kung waga din so ikaw ra dai ni dili dai ni gikan sa kamatuoran kay imo ra dai ni Ang Biblia lagi. Resulta. ha
tagai kog sita sa Biblia, misulti ang Biblia nga nag-ingon si Maria wa malangit. Sitas. Asa. Kamu ra may nagbutang. Ikaw gaingon nga ang Biblia nagsulti ha. Kay naa nimo ingon ka ako. Sige ingon, Biblia. Hatagi kog sitas karon sa Biblia nga nagsulti kay mato nimo ang Biblia man ka. Hatagi kog sitas sa Biblia nga si Santa Maria wa malangit. 12 verse 1. Wala mo matuod na ibayo ko nimo. Ikaw mo. Uy, nangutana naman ko na high blood man ka. Mara ni akong gapo bro. Kulata. Tagai lagi ko og sitas ka nangita kog tao nimo kinsa matawhana nga nag-ingon nimo nga wala malangit si Maria kay imong iwali diri ba nga na-inform ka then imong gipasabot sa amo. Ika nga wa ako ra ni imuha lang base sa imong pagbasa sa Biblia. Ang question na to, asa nga statement sa Biblia karon? Uy, asang statement sa Biblia karon nga si Santa Maria wala malangit? Sitas. Ikaw na kay mapatunan. Na kay mapatunan na. Naon sa ako na minuoy matuganon niya ako may mangutana nimo. Na. Maura ni mo ron. Mo ko niyo na. Ora ni. Niingon man ka nga. Niingon man ka nga. Ang Biblia atong gibasihan nimo ang Biblia mo di ay nga. Asa? Di ba? No sa mga nangutana ra kung gihay blood. Di ba? Dili ni ko may por Nga, ako ra di ay nag-ingon. Ano ya? Ako ra di ay nag-ingon nga si Santa Maria wa malangit, dili ang ubang tao. Asa nimo gibase? Sa Biblia. Karon, giwali mong ginanimo namo karon ug imong ipatuo nga wa pa malangit si Maria. Hain sitas sa Biblia nga nag-state dito nga si Maria wa malangit. Sitas. patudlos mga tao nga si Maritos langit kamo wala nagdoktrina ana. Sa sitas sa Biblia nga nag-ingon si Santa Maria wala malangit kay kung wa kay mahatag ani sabad kay kung wa kay mahatag nga si Santa Maria wala malangit nagpabilin ang kamatuoran nga nalangit gid siya. Pataka naman si Gapo. Pataka naman ka Gapo. Unsa patagka mo tanar ako. Ikaw mo nagdoktrina ng Revelation 1 nga si Maritos langit. Without using that revelation di na to na pamugos ng revelation di na ko nagamiton. Unsa may sita sa Biblia nga si Santa Maria wa malangit? Amen. Pero niwali mo sa ako. Hoy. Buwan sa stante mo. Wala. Wala kay mabasa lagi. Wag yapoy nabasa. Sa ato pa unsahon man nimo pagtuo karon nga wa malangit si Maria nga mato nimo. Wa man day mabasa sa Biblia. Panahon pa si Maria kay pa sa yuta. Asa lagi nimo nabasa na nga wa malangit. Banhaw. Panahon pa si Maria kay pa sa yuta kay wala nakakita sa iya ha. Di way makakita. Imposible walay nagakita. Imposible walay nagakita. Salamat kay Bro Eugene. Di. Asa lagi nga si unsa lagi nga si tas na si Maria wa malangit. Natubag bro. Wa dili ikaw di pangutanan nako kining isa. Unsa may sita sa Biblia nga imong mahatag na ko karon nga wa pa gyud malangit si Maria kay para magkatuo ko. Imo ang discussion kung imo ang discussion na wala kami doktrina nga si Maria wala sa langit. Wala kami doktrina sa langit. Ang ingon ni sa imong amigo ganina, dili siya mudawat nga si Santa Maria na langit. Kay para niya wa pa gyud magkasakag langit. Karon ang akong pangutana sa iyaha, kinsa man tawhana nag-ingon niya nga nalangit wa pa malangit si Maria. Ang ingon niya, ako ra. Ano sa ako lang. Sige, asa niya gibasa ipakapina niya Biblia mo siya. Unsa may sita sa Biblia nga wa malangit si Maria, wa po'y mahatag unsa man ni. Bro, Ejen. Dili ayaw sa kuan kadi man ikaw kung ipangutana, ayaw sabaw. Manggon ninyong sa Asa man? Dili kaya istorya lang dili kaya matubag sa imong kauban kay ako ning ipasa sa imo. Bro Ejen, may mong gubot niyang discussion. Mo lagi, may mong gubot ning diskusyon na
may mong gubuting diskusyon na kung magsapaw-sapaw ka, di man ikaw kung gipangutana, mo na ngayon sagbati na, hulat sa imong panahon. Kani imong kauban, deklara lang sa daan nga di niya matubag, kay dagan na guna si Muha. Nangutana raman ko, kay akong kuan ba, kanang ako lang gi-clarify ni ba, kay mura magalibog ko aning trabaho, ano, may igwa man lang itag pangutan, no, gasay sila, so apoy mahatag. Ha? Barangay po, matubig ko ha. Matubag ko. Sitas ka nang giingon na nga, wa malangit. Wala may nagkapadoktrina ng Maria nga tungas langit. Oh. Isa po diha, Revelation 2 inyo Wala man ko mangutana, wala lagi ko mangutana ga doktrina ba mog si Maria tuana bag langit, wala. Ang akong pangutana kinsa mang tawhana gaingon nimo nga wala malangit, ingon kag ako lang base sa Biblia imong gibasa. Hatagi kog sita sa Biblia nga wala malangit si Santa Maria. Go. Banahon pa. Banahon pa. Go, wide. Lang ko mutanag banahon pa bana. Ay, Si Berton. pwede na himuon sa Ginoo. Pwede na himuon sa Ginoo, Brad. Oy, pwede na himuon sa Ginoo nga ang mga tao nga naglangit yang banahon pwede gyud po na. Pero kani wa man ta mangutanag banahon pa banig wala. Ang akong pangutana sa sitas lang nga nag-ingon wala malangit sitas. Si Berton. Matubag ka. Ha? Matubag. Dili ba ayaw sa sapaw. Ikaw kung gipangutana. Si Berton, matubag ka. Ay dili ikaw kung gipangutana noon si maga. Si Berton. Di mo kaya deklarar sa di mo kaya kay pasa na kung Peter Pindon. Ako lagi na magpa-declare. Sige. Hatag siya. Di kaya, dili kaya.